Mga igsuon, ang atong tubag sa Salmo nagkanayon Pagsadya, pagsadya langit ug langit ug yuta. Lingiyay mong tupad ing na nagsadya mo sa inyo. Nagsadya. Nakakanta na mo kasadya ning taknaa. Oh, so auhag din nas Ginoo din, no, magsadya langit ug yuta. Unya ang taga-Mulaw, taga-Kabadyangan, taga-Tamyaw, taga-Kutkot, na mga kuan diha, mga taga-Talisay, katong nabanlas ug maayos baha. Musugot ka sila aning, makatubag ka sila aning maong tubag. Kadtong mga balay nga nangaguba sa linog nga hangtod karon wa pa mapuy balik, mga sakyanan nangaguba, wa pa kapalit intawon og kasakyang lain, makasinggit ka sila pagsadya. Kinirong atong utang sa nasod nga perti ng dakuan 17 trilyon na yan, anasay utangonon nga mga 2 trilyon para sunod tuig nga budget, makaingon pa dayta aning pagsadya langit ug yuta? Unsa man? Wa mo'y klarong tubag, sige na malamog yaw-yaw diha. Kining maong auhag, tinuod gid ni nga duna gyud tay rason sa pagsadya langit ug yuta. Way problema dito sa langit kay nagsadya naman to sila karon. Ang problema gamay ang dinhi sa yuta, labi na gid ang nias Pilipinas, labi na gyud sa mga nang ako nadunggang report nga 2.4 ba to million ka Filipinos ang wa na ro'y trabaho tungod kay wa na tay mga proyekto nga wa na yung mga katong sa una nga yung mga infrastructures. Nangahunong man to karon, sige na malaghatag og ayuda. Di ang katong mga trabahante atong mga construction, mga infrastructures na to, mga bridges, mga buildings, mga karsada, awa na yung mga trabaho karon. Mga 2.4 kuno na million ang kasagaran way trabaho. Magsadya pa kato sila? Ah, depende muna unsa may unang rason nga kita pwedeng magsadya. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, inyong gibuntog ang yawa, mga amahan, o kamong mga batanon. Gisulatan ko kamo kay inyong gibuntog ang yawa. So ang unang rason gyud unta nga magsadya ta kung makabuntog tas yawa. Ngano man, ang yawa may nagdag kasakit. Ang pagbuntog sa yawa maoy hinungdan sa kalipay. Sige, lingiyay mong tupad ing na nabuntog ninyo ang yawa sa inyong balay. Na nabuntog o nisimba ron ang yawa? Kung makabuntog tas yawa, aduna gitay rason sa pagsadya. Di kay takabuntog sa yawa, mag-uol gid ta. Mao bitaw na nga karong panahon na manggod ang kalibutan gibuntog sa yawa, generally speaking. Og unsa may timaan na klaro kayo nga ang yawa mo'y nibuntog sa kalibutan? Majority gyud sa katawhan sa kalibutan, labi na gyud ini sa atong nasod, ang atong kalipay naa gid nato gibutang sa kwarta. Mura bag bati kay Pasko karon ay way kwarta. Kana gyud kwarta gihisgutan nya. Amo murag generally gyud kalibutan, basta wa gani kwarta, way kalipay. Nya daghan ganig madawat, ab lipay ta, inom ta, sugal ta, kasino ta, laag ta kay ay kwarta, daghag na dawat. Mo na mahimo dayong one day millionaire nga ini kaugma lungag na sa kamote, kaon na sa saging, linungag, one day millionaire man. Christmas party, naay mga giveaways, naay mga contest-contest, nya makapremyo dayon, ay humag premyo, inom dayon hangtod buntag, makautang pa. Tungod kay ang kalipay gibutang mas kwarta. Nya hinumdumi nga gideklarar ginas Ginoo pinaagi ni San Pablo nga ang paghigugma sa kwarta mao gyoy tuburan sa tanang mga yawa. Ug di sa gidna makalipay ang kwarta, kay kung makalipay pa ng kwarta, kaning mga nangawat ron sa atong budget sa nasod nga niabot nag trillions, wa pa man gani gid na sila masakpi ang utok ana, no? Ningon man tong atong presidente nga wala na kayong sa to sa kulungan kayo mag kuan ba to, mag Christmas na. Ang nangakulong dana mo sang mga mayukmok, ang mga utusan, sa Tagalog pa, ang mga sulugoon mo'y nakulong, ay man ding amo, ang amo gyud murag tawgo nato bag ug ang imong putlon kana rang mga sanga niya ang punuan purti panghimsugan. Unsa may mahitabo ana, di ba? Bisa ba gani katong kinadak ang sanga imong patyon, imong putlon? Oy, sunod simana manalingsing pa hinuon tog daghan kaayo. Ang punuan gyud, ang gamot gyud, ang amo gyud sa pangawat mo unta gyud makulong, pero mura mag di madutlan ay panipas ba kung sa kuan pa kana pang kanang kalakihan naman na istorya-istorya mga kalakihan ko, no, nga naipanipas kana bang inigabot kuno sa bala padong didto, tipas, dili mo abot kay naipanipas ba tawagan na? Oh. Anting-anting ba? Oh, kay inig hearing, nag-hearing na unta to, Blue Ribbon Committee. Oh, og hapit na matumbok ang utok, ilisan man dayong chairman sa Blue Ribbon. Nya ang giilisad, wa na say klaro nga direksyon, wa na man gani hearing-hearing. Unsa ang pagkasakop na to ana? Ang uban sad nga involved, nangamatay na sad. Nya nasay mo ingon, wa man ay klarong pataya, di man ipakita, way siguro. Uso ra ba kay sa Pilipinas ang fake news, way siguro, fake death sad na siya. Kay di man ipakita. O may klarong display. Niya, malipayo na na sila. Kanang nangawat, labi na ang utok aning pagpangawat nga igo ra man tang nahibaw nga naay gikawat nga trillions sukad atong tuig 2023 hangtod karon, pero wa tay matumbok kay wa may o may klarong kuan hearing o penetration gyud sa pag-investigate ngadto gyud sa tinuod nga uluhan aning maong pagpangawkaw nga grabe kayong epekto. Nalipay sila, wa na sila klarong tuog. Nilingay mong tupad na kapila ka nakasuway pangawat. Ingna ba ina kapi, sa imong kinabuhi, kapila jud ka nakasuway og pangawat katong sukad pa bata pa ka, nakasuway mo? Ah, ang wa kasuway, panuway mo. Ah, ako nakasuway man sad ko ana, gamay pa ko. Lahi kay mong bation oy, kanang manguha ka bisag piso ra gito among kuhaon sa una. Piso palit og lastiko. O lain kay mong bation basta maka pangawat ka, din adyo ka relax. Piso ra gay na. Unsa na kag mungawat na jud kag thousand na, guilty guilty na jud ka na. Unsa na kag mangawat kag milyon, no? Labaw na gyud mangawat kag bilyon. Ah, lain na kay kag bation anay. Unya kay ang ilang gikawat karon trilyon naman. Katuog pa ka na sila ana. Oh, tingali makatuog pero damgo-damgohon, labi na kadto mga nangamatay nga naigos baha kay gikawat nilang budget sa flood control. Di sila pakatulgos konsensya ato eh, mga inosente to, mga bata, mga senior citizen, mga masakiton na trap dito sa balay, patay, mga pobre to nga hand to mouth existence in town, agi pang banlas nya. Samtang sila aso hayahay kayo, sakay-sakay sa ilang jet ski, sa ilang yate, sa ilang mga jet, ah, sakay-sakay. Way, wa na klarong tug. Tanawang ilang mga mata, makita man na mga kanta nga, "Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin." Atutoki ilang mga mata kanang atong gidudahan ba. Atutoki mga mata og dili siga, dagko kay eye bags ana, no? Ang ilang mga naong haggard kaayo, dili gyud ba hapsay ang ilang mga naong, haggard bisag ila pa nang gipa facelift pag maayo. Daghan kay na, dagko kay sila bayad anang tig-atiman silang naong before sila motan-aw sa kamera, pero ay so makita gid nimo haggard kay mga naong. Lahi ra gyud naong kung motan-aw ka aning nanimba karon. Ah, tanawan ning nanimba, lingiya imong tupad, lingiya. Lingiya ba? Ingna, tan-aw nimo sa akong naong, sakto kustog. Ingna, ingna ba, ingna, tan-aw nimo sa akong naong, sakto kustog. Ah, otro sa gangway tog. Nangawat sa tingali ka. Oh, na, mga igsuon, pagsadya langit o yuta pinaagi sa pagbiya sa sala. Matud pas unang pagbasa, ayaw ninyo higugmaa ang bisan unsa nga iyas kalibutan, kay ang iyas kalibutan, tanan nga iyas kalibutan, mga hanaw ra gid ni. Apan matud pa diri sa unang pagbasa, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Kana bang naa kay langit nung kinabuhi sa imong kasing-kasing tungod kay nagsigi kag tuman sa sugos Ginoo, sa mas gibuhat ni Mama Mary, nila ni Saint Joseph, sa mga santos? Ang imong kalipay way hunong bisan pagwa kay kwarta, bisan pagway nidayeg nimo, bisan paggilutos ka, bisan paggilibak ka, gidaog-daog ka, ibutang kas placard, nganlan kag corrupt, kawatan nya, wa jud ka nagbuhat ana, butang-butangan ka o i-impeach ba ka sa imong posisyon sama sa Office of the Vice President or ipapriso ba ka didto sa dahig tungod lang anang kaso nga naningkamot kag paglimpyo sa drugas, basta wa lang gyud kay sala na kanang gitawag natog dagko yung sala, di jud ka mahimong magulanon, malinawon jud ka. Unya ang mga tao sad nga imong kana bang maduol nimo ba, mga tao malipay pod sila. Dili mahimong ang imong presensya dili mahimong kabugat nila. Kinsang asawaha dinhi nga makadungog gyud mo nga moingon ang inyong bana, "Ikaw gyud makalipay nako, day"? Taas ang kamot. Na nakanang hantod karon ba ang inyong bana moingon pa gyud nga, "Ikaw gyud makalipay nako, day"? Basig ningon yung bana, "Ikaw gyud cross na kung buanga ka." Aka mo mga asawa, kinsa sad ninyo nga nakasulti na gyud sa inyong bana nga, "Dong, bisag unsa kabugat sa akong mga trabaho, kakapoy, basta makakita gay ko nimo, ikaw gyud ang akong kalipay"? Taas kamot. Ang mga reaksyon sa mga kanahan ay Uy, mao na. O ngano man, kay wa man ta magtuban sa atong katungdanan. Unsa may katungdanan sa asawa? Magsigig higugma, magsigig alagad sa bana. Unsa man say katungdanan sa bana? Magsigig higugma, magsigig alagad sa asawa. Musugod na gayta pagka-demanding, kanang suguon na nimo imong bana o suguon na nimo imong asawa para sa imong panginahanglan, mawagtang dayon imong kalipay. Lagi. Mausad na ang pari. Unsa may akong buhaton aron ko malipay? Ha? Mamaligya ra gyud kog slot. Sige ra gyud kog baligyag slot. Di ra gyud ko mamugos og kinsay mo palit. Nya kamo, unsa man say mahimo ninyong kalipay? Mopalit og slot, ka simple ra gyud ana. Simple ra kaya na ang formula eh. Gusto tanawa na mga taong wa gyud palit-palit og slot. Tanawa mga naong. Manimba man ang uban, pero wa gyud kalipay. Pero kanang nakapalit og slot, labi na igtan-aw nimo dinhi sa palibot nga ni arang-arang ng naong sa atong simbahan, maingon ni ka, "Ay, kaapil ko ani, kaapil ko." Kana wa kaapil mo. Na na. Ana. Manaway pa na isa. Bati may diri, bati may diri. Nya wa gyud sige katampo. Wa gyud katampo. Mo na iyang naong wa say ayo. Kaya ako mong i-update sa tong slot be para klaro-klaro na ni tingali. Tanaw na to, nabay malipay ninyo. Di mo malipay, pasabot, wag mo kapalit. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin, iabot nag 106,216 ka slots, naapay 593,784 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Oh, kani dako pa kay ikahatag nga kalipay. Napagid ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 302 na sad ka challenges atong nadawat. Ang sa PPSC, gamay-gamay pa man atong PPSC. 83,884 ka slots na. Napay 16,116 ka slots na available. Tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 188 na ang atong nadawat. Sa atong DPR para itukod na tong mga balay, hopefully magsugod na gid karong simanaha og dili kay to overwhelm sa kabisi ang atong contractor ani, 26,612 na ka-slots ang atong nadawat. Sige, atong pakpakan ang namalit og slots. Kalipay gid lagi ni. Pero kana kung nipalit ka. Ikaduha nga hinungdan nga malipay ta sama ni Propeta Ana diri sa atong ebanghelyo. Diha ra gid siya sa templo. Nabiyuda ni siya, 84 years old na. Pero naagid siya sa templo, nagpaabot nga makita niya ang Mesiyas. Pasabot kini di ang pagkamaampuon ug pagpangandoy kanunay nga makakita tas naong sa Ginoo. Mao nay makalipay. Wa siya kwarta, wa siya bana. Si Ana, tiguwang na sad kay siya, sama sad ni Simeon, pero ang ilang una-una og paningkamot, anha kus templo. So kanang mga taong mga maampuon, mga tao nga kanunay mangita sa naong sa Ginoo sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, kana mo'y malipayon. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingnanian naman jud ka sa simbahan, nakakita na kas naong sa Ginoo. Ingna ba? Ingna. Nakita na mo? Aw, kung nakakita na mo, ilhan lagi na kay malipayon mo na igawa simbahan. Pero inigawa simbahan ga kusmod lang yapong naong nimo, basig yawa ra imong nakit-an dinhi sa sulod. Og hain man ang naong sa Ginoo. Ang unang naong sa Ginoo naa gyud mga kabus og mga timawa, mga sinalikway, the least ones. Wa aning mga ribulto, wa aning mga tao nga na naghabit, nagsutana, pre aning akong isulob, wa anang na nagbutang og brunda. Bitaw, ang Ginoo naa anang the least ones. Kinsa may ga-declare ana? Si Kristo mismo. Ningon siya, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Nya kita kasagaran ana di man na nato ilhon. Di ba? No bita tong atong gi-announce dinhi, tawgon na tog Jesus si Rafael katong namatay taon gahapon. May he rest in peace. Ambot na claim na baka turon sa tagtungod. Ah, ato man tong giatiman dinhi. Hindi rin pa magito katapusan ni kaon si Rafael Nigri. Nya human namatay. Kadto naong gito sa Ginoo. Pero igso igduol niya nimo, di ka kakitag naong sa Ginoo. Yan ang kahasol ba niya? Eh? Kanang mga nanaglinya diya sa ato usahay nga managpundok da igawas na ako dahil pader nako na mga nasa mga naong ang mga tawana. Nabot pa man sila dinhi oy. Usahay ba makaana ta? Pero og ato sa ang balansihon, ay ay si Jesus man di ay ni. Ana. Nindot kayo. Maulian din ka. Anang imong bana igabot nimo hubog kay tanan ka musta pa man ni tiwas ning buang dako. Pero og imong balansihon, least ko na siya, least. Ubos na kay galisod na mag naglakaw. Maingon ka, "Ay, si Jesus man diay ning galisod og lakaw. Sus, Ginoo ko, ikaw man diay ning gahigda sa yuta." Imo ding dad-on, ngatos inyong suod sa inyong balay. Lisod ta og lakaw, nya moparaig pagid nimo. Sus, kalaing yung baho. Nangihi naman lang ni sa iyang kasunis. Ana, Jesus man diay ni. Ay, Ginoo, kanus-a pa man taong kamusaka sa langit. Ayaw, ana. Malipay lagi ka. The least ones. Nya ang sunod, kanang emotionally burdened people. Mo nang doon na sa tayo gitawag og spiritual works of mercy. Kana bang mga tao nga na stress, nagdepression, mga dato na sila, pero way mga tog. Mga politicians na nga tag-as kay mga ranggo, pero way mga tulog na karon. Way mga pahuway. Dagko kay na sila balay, pero gubot kayo ang ilang balay. Bisag inigsuod nimo mingaw kayo, pero ang ilang balay gubot kayo. Ngano man ang ilang kasing-kasing way kalinaw. Kana lain na sad na nga mga Jesus nga atong paminawon. Ana, nindot kayo eh. Nabdad din nagpatambag na ako nga dato kay to siya. Nya dagko na kay eye bags. Babay, di na kuno siya katog. 3 years na siyang nag-maintenance anang para pakatog. Nya pabiyao naman siya siyang doktor sa sleeping pills kay mura na magni-react iyang lawas mo. Munam naman kuno ang iyang right side. Nag-uol na sad siyang pabiyaon siya sa iyang sleeping pills kay di siya katog. Naningadto na lang siya nako. Tanaw nako siyang naong, hagad gyud kayo. Ingon din ko, "Dato man ka, ma'am, no?" Duko-duko siya, "Father sa doy." Anak ko, ay man kapuyo. Pagsulti niya ko, "Uy, wa may makapuyo diyang pobre." Ana, niya ako di siyang giingnan, "Sulay ko no puyo, ma'am, ilis ko no mo anang naghigda sa sidewalk, ika ko no higda dito niya. Sila mo ipigda sa imong balay." Sa padir, "Uy, ay sa pagbugal-bugal nako." Di ba, kakita ka na naghigda sa sidewalk? Bisag mayatakan pa na sila sa mga tao, pero gahagok lang gyapon, wa gyud sila insomnia. Tuog ra gyud na sila diha. Sa ato panindot kay ilang tuog, sa ato pa kanang sidewalk, naa diha ang nindot kay katulgan. Nya ikaw dito sa imong balay, perting nindota, di man di ka katuog, may pangubalhin ka sidewalk. Ana. Kamo, sagot mo. Dapat tinindotag tuog da sidewalk eh. Managhapa o maginay habol. O sa gani imong mayatakan ang tiil, ang kamot eh. Nga mo ana ka sa diri, atog lang yapon ana. What is the point? Mao lagi na ingon sa unang pagbasa, biyae ang tanang kalibutanon, ayaw gyud higugmaa. Kanang naa sa sidewalk, wan-a gyud na sila. Totally nothing ang ilang claim of ownership. Mao nang relax kay sila. Dili pares nato nga daghan kay tagi protektahan nga mga butang sa kalibutan, maratol gyud ta. Ayaw na magprotektar anang inyong buhok, kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga pilok, kanang inyong mga ngabil, kanang inyong mga aping. Ayaw na. Dawata ang kamatuoran. Ayaw mo pagprotektar anang inyong lawas nga kinahanglang sexy gyud mo, kanang inyong health, ayaw na. Kay mga matay ra gyud na, matapos ra gyud na ang protektahi ang kalag. Ayaw gyud butangi og bug-at nga mga sala. Oh, sige, katong andam na ani, manindog ta.